siguro pinakabalo para sa Chinese garter, no? Ay, ko ignagwa, oh. Nana, Chinese garter. Nasa una kay mabot yun sa ulo. Grabe, tamblingan yun, oh. Ay, ulo, guys. Hi, guys! Good morning! Welcome to our channel. Mukatawa sa amin, guys, sa pampag-good vibes or good vibes. Good vibes, guys. Mag-exercise na ba, mi? Naguna-una mi bawod sa among kuan karon among content sa among vlog. So murag taon-taon naman gud mi maka-exercise. Mo ni naitawo karon nga Up siya. ako sa cellphone mo nagkubnay problema, by the way. Okay ra na ni gana naman pagbalik niya. Amo buhaton karon, guys, kay naman may mga paraphernalia din yung mga kanang para pag-exercise niya. Drugs, ha? Totoo naman gud ni natulog sa akin bil-bil. Tanaw gani siya. Totoo naman gud ni siya nga natulog, so amo siyang buhion karon, amo gamiton mo yang himong content karon na mag-exercise mi. Pakita na mo sa inyo nga kanang maski niya patas balay, daghan tag mahimo aside sa mga buluhaton sa balay. Pwede man sabta mag-exercise, maski 15 minutes lang, guys. Okay na, basta manggawas lang ang mga singot nga di maayo, di ba, guys? So, tanawa lang ni guys. So, unsa pa niya among resultaan niya among mga bilbil gayos na, guys. Nagamay-gamay na biya, guys. Niya. Kaya paglantaw lang mo diya, guys, sa galingan mo exercise din eh. Mag-warm up ta, guys. Patay buhing lang. 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Anak na yun. Anak na. Inhale, exhale na. 8, 9, 10. Okay, guys, sugod na rin. Sugod na to, guys. Ang yan ang buhaton, guys. Kanang twister, masigitawan na sa, no? Kaya kani ako, Tummy trimmer. Tummy. Kani siya, guys. Kani na ituod siya, guys. Kuha siya, pang bilbil. Tummy trimmer. Kayo ba? Sakto na ba siya? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Balik na po. Magbaylo mi, guys. Ay, ginom ko ma-receive. Likaw ti mani? 12 lah. 2, 3, 4, 5, 6. Ibalas na. Ibalas na. Ibalas na, gay. 12. Nagbalik ko count, eh. 3. Count that should be very proper. 6, 7. Nung naman may sa mga trabaho na rin sa balay mo nang nagkalingaw may exercise, guys. Sa inani lang pumagi, di ba, guys? Magawasan na tayo mga singot nga di mo ba? Maskin kan lang, 5 minutes, okay na kayo.
kondisyon na kaayo. Ang sa una kay hulog kay kato naman katong lingin bitaw nga murag ito siya kadang uway ba? Uway. Yung karon kay tanawa ra guys oh. Tanawa ang hulog guys oh. Oh, inani naghulaw pa rin guys. Oh, nainani mga gay taglawas. Diyan sa una lang. So, good luck kita. Okay. Okay. Bawalan mo dani ba guys? Yan yung unang puno. Ang ito po ng tinay, may scramble ko. Na, ay, Miss Crumble. Scramble daw. Sana egg. Egg Scramble. scramble. Tinay, kitambay guys niya. 9, 10, 11, 12. Kasi pa. Na, wala ko ito. Gusto nga yan eh. So, pakuan. Okay. O, nara. Inana naman na siya di balingin. Ay, naharos naman guro na. Ano? Spring magod. Iyan na daw, yan na. Spring magod. Yan. Siguro naman, naharos. Sa kadugayan, matangtang siya. Pilitan. Spring magod. Jagod dito siya nga. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dara? So, sitting na ba ito, guys? Muy-muy lang lagi mo, Omega. Hola ho. Ako, guys, ambot sa tunga tuig, guys, ay nakaagi man ko ka nang mag-gym-gym. Lugar pinakatunan gamay sa mga proper way, lugar sa pag-exercise, not 100% practice na gamay. So, kami kayo, mo pa may pagbalik na mo, pagsugod. So, kinanglan, nag-count tag 12 lang sa. Then, after 12, relax. Count na po do another 5 seconds. After 5 seconds, balik na po. I think 3 sets siya. So, tutog na lang sa mamakaya karon guys. Kamura man niya mo ang gamit karon pang-exercise. So, okay, paningot na ni guys. So, gamay pa gani. 12. Kung mag-exercise ta guys, una man gyud obviously ulahi di ay ulahi gyud magamay ang bilbil. Ang sa ako lang galit guys, ako nga-obserban katong ga gym ko at mga kuanto siya, mga I think 2 years to nga ga gym me. 2 years pa dyan? Ang una gyud nagamay sa ako ang naong. Ako ang naong ana nakuan gid siya ana. Pero healthy ang healthy lo ako ang lawas lugar ang naong niniwang. So kanang niingon dito tong mga bashers guys ba nga on concern gud sila lang. Lunong sa mga klutsi nga giniwang mangka na din ko nag-gym good me din sila mas may pakatan-aw na katong dako-dako katong medyo tambok daw mas may padakotan-an adto kaysa katong niniwang ko ako naong niniwang kay mo man gid una magamay ang kanang ang naong nato labi na kayo ako naong dili ko siya kanang chick bitaw dili ko ang sa tawa na gay, manggawon og naong. O parin may amiga idna o manggawon og naong. So, okay rin siya na mugamay kay iyang naong. Di man maapektuhan kay manggawon man siya naong. May wala yung rambutan. Oh, akong naong kay dili man siya manggawon. Kuan man ni siya kanang. Apple. Dili apple. Oh, di apple. Kanang Bukado? ni mo avocado hon. Oh. Kay magpagamay ko ang naong gid-una nako maana o. Maana ba mafyaw o na. Anak kita siya guys. Basta kay kamot ta guys, may exercise ta guys, labi na karong pandemic. Uy, may exercise kita guys, kay delikado labi na kami karon nga.
gaihap pami. Mami mo abot sa 15 days ba, na pa'y mga kulba-kulba mong ibati. So, at the same time, nagkuan yun mi, naghinay ni ka ng protect ba. Pamaagi ang pag-exercise, nagtitod mi vitamins, guys. Vitamin C. Ito kabalo, di ba? Sige na, bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Gamay-gamay, beta gamay. 10, 11, Tapos na may 5. 12,